Nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa pagsulay, hinunua luwasa kami sa daotan. Amen. Magimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos na kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, no bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iyampo mo kami mga makasasala, karon ug sa oras sa ang kamatayon. Amen. Himaya samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Mayngon sa sinugdan. Kinabuhi giulang, aron ka pamatian, ay lugugma, gihatag sa Dios, duol kaniya, kay mamati siya, ug salig sa iyang gugma. Pamatiun. Ikalima nga istasyon. Sa imong santos nga krus, giluwas mo ang kalibutan. Pagbasa gikan ni Propeta Isaías. Mao kini ang giingon sa Ginoo, ang manunubos sa balaang Dios sa Israel. Ngadto kaniya nagitamay pag-ayo sa kanasuran o giulipon sa mga hari. Pinikakita sa mga hari kanina, manindog sila, umuyukbo inuman ang mga prinsipe aron sa pagpasidungog kanimo. Mahitabo kini kay ang Ginoo, ang balaang Dios sa Israel, mao may nagpili kanimo ug mutuman sa iyang saad. Mao kini ang giingon sa Ginoo ngadto sa Israel. Sa panahon nga nahimutan ko ikaw, gitabangan ko ikaw sa dihang nagpakitabang ka, bantayan o panalipdan ko ikaw. Pinaagi kanimo maghimo ako kasabutan uban sa tanang katawan. Ipahimutang ko ikaw dito sa imong yuta nga karon nagningaw na. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Magampo kita. Santos nga mahan, nabisag nagdapit ka sa tanang mga nagtuo kanimo, ngatos kaimpikan sa gugma, apan wala ka mohunong sa pagdasig ug daghang tao nga mas magsunod sa mga tunog sa imong anak. Itugot na sila nga imong gipili alang sa linain nga kahintang, pinaagi sa ilang kinabuhi, makahimo unta sila pagpasundayag sa ilang kaugalingon, matimaan sa imong ginharian nga matataw sa simbahan o sa kalibutan. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among ginharian. Nga mabuhi sa kaugalingon lamang, walay bisan kinsa nga mamatay, uyog ang panag-awi sa kanasura. Kita gitudlo sa Ginoo nga anak niya. Kita nga tanan adunay tulubago sa usa nga anak niya. Ikaunong nga istasyon, si Veronica mipahid sa iyang naong ni Hesukristo. Nagasimba o nagadaig kami kanimo o Kristo. Kay tungod sa imong santos nga krus, giluwas mo ang kalibutan. Pagbasa, gikan ni Propeta Isaías. Bisag gibiyaan ka o gikasilagan o gilikayan, himuon ko ikaw nga halangdon. Kanimo hiilhi o walay nahilayo sa imong mapinanggaong gugma. Tanawa ang mga nahilayo sa ilang dapit, ang mga tao nga nagkabulag sa usag-usa, ug ang mga kabataan nga nagkatibulaag. Mahibalik na unta sila sa ilang dapit. Ihatag ang imong kaluoy alang sa mga nagkalisod-lisod ug mga langyaw. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Anuhan namo nga nakas mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, o mabuti namo ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, mayingon sa langit. Ang kalan ug sa singot gipahiran ni Veronicang bulahan, ug sa napasipatan ang tugma ug ang kaangayan. Buta kita sa pagpakabana, buta kita sa luha. Mga matakon ang kasing-kasing magpabilin ng buta.
Ang ikapito, ipaantos pag-ayo, nagpakahilom lamang siya, sama sa nating karnero, magidala ngadto sa ihawan, ug sama sa karnero at ubangan sa moalaon kaniya, wala gayud siya'y tinik. Ang pulo Pangayo pinaagi ni Kristo ang mong Ginoo. Amen. Ama namo nga nakas mga langit, pagdayon ko ng imong ngalan. Umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dili sa yuta maingon sa langit. Kadang mo sa matagadlaw, ihatag ka ng dug sa kasamdan, ang ikaduhang pagkapukan, o ginuno asiyang idaon, o sa kamatay nakabun mo. Kasing kakasingkon, sagun akiling, kasing kasingkon, sagun nga alang kanino. Ikawalo nga istasyon. Si Jesucristo nakigsulti sa mga babae sa Jerusalem. Nagsimba o nagadalig kami kanimo o Kristo. Itong sinusantos sa krus, iluwas mo ang kalibutan. Pagbasa, gikan ni Propeta Isaías. Ayaw kahadlok, aron dili ka kaulawan pag-usab. Ayaw kalisang, aron dili ka yamiran. Gisugo mo kami sa pagpakalinghog sa imong hinigugmang anak. Pagkana ang among kalag, pinagi sa imong pulong, aron human malipyo ang among espiritu, malipay kami sa pagsutong sa imong himaya. Kini among ipangayot, pinagi ni Kristo ang Ginoo. Amen. Ihangamo na natin ang langit, pagdayto ng imong ngalan, umabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dili sa yuta, maynoon sa langit. Ang kalaro namo sa matagadlaw, ihatag ka namo karong adlaw, pasayloa kami sa among mga salaing man, pasaylo kami sa mga kasala ka namo. Pagdilim kami uyan sa mga pagsulay, pinuha piwasa kami sa alawtan. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang ginang Diyos na ang kanimo, bulahan ikaw sa mga babae nga tanan na bulahan sa pangbunga sa tiyan mo nga salita. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iyaw po kami mga makasasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Himaya sa mahal, sa anak o sa Espiritu Santo. Mayroon sa sinugdan karon sa gihapon, ug sa mga katigan nga walay katapusan. Amen. Pulong pa ni Jesucristo, ayaw pagpanghila kamo, sana inyong nahimo. Jesus aloy, kaganamo, kanin mo na ngamuyo, hatagi kami sa imong pasaylo, ligo na ang among pagtuo. Ikasiyam nga estasyon. Ikatulong paghisukkamod ni Jesucristo. Nagsimba o nagadayeg kami kanimo o Kristo. Kay tungod sa imong santos na krus, iluwas mo ang kalibutan. Pagbasa, gikan ni Propeta Isaías. Gibiyaan ko ikaw sa makadiyo, apan mubalik ako kanimo, ug mahalon ko na ikaw pag-ayo. Tungod sa hilabihan kong kasuko, gitalikdan ko ikaw sa makadiyo, apan uban ang gugmang walay paglubad. Kaluyan ko ikaw, nag-ingon ang Ginoo, ang imong manunubos. Mga tumpag ang kabukiran, ingon man ang kabungturan, apan ang gugma ko kanimo, dili gayud mulubad, ug dili usab mahanaw ang akong kasabutan sa pakigdait nga akong gihimo uban kanimo. Nag-ingon ang Ginoo nga naluoy kanimo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Mag-ampo kita. O Ginoo, kaloy ikanunay, aron mabantayan ang imong simbahan.
tungod kay kung wala ikaw masukamot man gayud ang kaalaot sa tao. Ubos sa imong panabang iiway siya kanunay sa kadaot o gagaka nga sa kaluwasan. Kini ang pangayo pinaagi ni Kristo ang Ginoo. Amen. Manamo nga nagas mga langit pagdaygo ng imong ngalan. O mabot ka namo ang imong gingharian matuman ang imong pagbuot kini sa yuta maingon sa langit. Nagkalalaman ko mga tagadlaw yata kanamo karon adlaw. Pasayloa kami sa mga sala, ingon kapasaylo kami sa nakasala kanamo. Dili mo kami itugyan sa mga pagsulay ng nuagluwa sa kami sa daotan. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya ang Ginoong Dios na kanimo. Ulahan ikaw sa babaeng tanan lang sa banggong sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina ka sa Dios, iampo kami mga makasasala karon sa oras sa amay kamatay. Amen. Maya sa mahal sa anak ug sa Espiritu Santo. May sinunggan karon sa gihapon ug sa mga tingog mo katapusan. Amen. Naganam na ukaluya na nadugmo na usab siya. Nag-abot na ang ginhawa, kapait nga walay sama. Jesus maloy ka. Gihubuan ang Ginoo, natandog ang kasaundan, kaysa sa dili nalimot ka na ang tanan may katapusan. Unya karon nabati mo ang kagulanan, diha mo pa hinumdumi ang Ginoo. Kahuyang sa tawo kadaling malimot, sa kaayo sa Ginoo. Sa tawo kadaling malimot, sa kaayo sa Ginoo. Ikanapulog usa ka istasyon. Gilansang si Hesukristo sa krus. Nagsimba o nagday kami kanimo o Kristo. Kay tungod sa imong santos na krus, giluwas mo ang kalibutan. Pagbasa gikan ni propeta Isaias. Ang Ginoo miingon, mulampos gayud ang akong alagad, magamhanan siya og pasidunggan pag-ayo. Daghan ang mahibulong kaniya, kay nadaot man pag-ayo ang iyang panagway, ug dili na kini hitsurag tao. Mahibulong usab kaniya ang daghang mga nasod, ug maamang ang mga hari sa iyang atubangan. Kay ilamang makita katong wala isugilon kanila, ug makasabot sila ni atong wala nila hidungli. Ang mga tawo mitubag, kinsay makatuo sa amo karong gisangyaw? Kinsay makatuo nga buhat kini sa Ginoo? Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Magampo kita, o Diyos nga sa dili matugkad, nga pag-amuma, nagbuot nga malampigit ang iglesia sa pagpasakit sa imong anak. Ihatag sa imong mga lagad na tungod sa imong ngalan, napuyo sa kalisod, ang Espiritu sa pagpailog o paghigugma, aron makapagan sila ng kasaligan o matinag-anon ng mga saksi sa imong mga saad sa kinabuhing dayon. Kini ang gipangayo pinaagi ni Kristo ang Ginoo. Amen. Ama namo nga natas mga langit pagdaygon ng imong ngalan, pamabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot kini sa yuta maingon sa langit. Ang kananon namo sa matag adlaw ihatag ka namo karong adlaw, upasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa pagsulay, hinunuan luwas sa kami sa daotan. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya ang Ginoong Dios na kanimo.
Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, bulahan mo sa ambunga sa tiyan nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iyampo mo kaming mga makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maya samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon sa gihapon sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Gipahigda ang Ginoo, gipadupa ug maayo, usab kami, ipahisang sudungaan imong mga buhat, kalipay ba? Huy tao, nasayod ka ba sa imong padulhan? Ikanapulog duha nga istasyon, namatay si Jesucristo sa krus. Nagasimbag nagaday kami kanimo o Kristo. At sa santos na krus, giluwas mo ang kalibutan. Magpabiling mangluhot. Palihog manindot. Pagbasa gikan ni Propeta Isaías. Inikatapos sa iyang mga pagantos, malipay na usab siya ug nasayod siya nga wala makawang ang iyang mga pagantos. Siya ang matarong kong alagad ug siya'y mopas-an sa silot sa katawhan aron mahimo silang matarong. Busa pasidunggan ko siya uban sa mga bantugan o gamhanan, kay nagpakamatay man siya tipon sa mga kriminal. Gipas-an niya ang sala sa daghang mga tao ug siya'y nagantos puli kanila ug nagampo aron sila pasayloon. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Magampo kita. O Dios nga nagbuhat kanamo sumala sa imong larawan ug nagbuhat ng imong anak mosagubang sa kamatayon tungod kanamo. Itugot nga kami nangaliupo kanimo, magtukaw unta diha sa pagampo sa tanang panahon ug bubiya nining kalibutan nga way uling sa sala ug makapahulay nga malipayon diha sa imong kalinaw sa way katapusan. Kini among ipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amahan namo nga naa ka sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, o mabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag kanamo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa pagsulay, hinunua luwasa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios na kanimo, bulahan ikaw sa mga babae nga tanan ug bulahan man sab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iyampo mo kaming mga makasasala, karon og sa oras sa among kamatayon. Amen. Maya samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon ug sa gihapon hangtod sa kahangturan. Amen. Namatay si Jesucristo sa bukid sa Kalbaryo, aron nga kinamahan Kung muabot lang tama nga kita kuhaon na ang tanan akong talikdan sa yuta katahunan. Di ka ba di ay muambin sa siya mao ang dalan padulong sa amahan. Kung muabot ng tapna nga kita buhaon na ang tanan atong talikdan sa yuta katagunan. Ikanapulog-tulog na istasyon. Gikanaog ang lawas ni Jesucristo gikan sa krus.
Nagsimba ug nagaday kami kanimo o Kristo. Kay tungod sa imong santos na krus, giluwas mo ang kalibutan. Pagbasa gikan ni propeta Isaías. Wala na'y pinatnganay diha kanimo, o wala na'y kadaot diha sa inyong yuta. Nganlan ninyo kaluwasan ang inyong mga kuta, o ang inyong mga ganghaan, nganlan ninyo pagday. Ang adlaw, dili na maoy inyong kahayag panahon sa adlaw. Nibustubang pa ang bulan, aron paglamdag kaninyo sa gabi. Kay ang Ginoo, mauman ang inyong kahayag na walang pagkapalo, o ang Diyos, maunay inyong himaya. Dili na musalog ang inyong adlaw, ingon man ang inyong bulan. Kay ang Ginoo, maunaman ang inyong kahayag, hangtod sa hangtod, o matapos na unya ang inyong pagpangatay. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Mag-ampo kita. O Ginoo, mutabang unta kanamo ang mga pag-ampo ni Maria, ang inahan sa Diyos. Sa mga nagbalog siya tapad sa krus, sa muntang himatyo ng iyang anak, tabang sa punta niya ang mga ginikanan nga namakyan ng anak sa ilang kasubo. O katagan unta sila niya na mahupay sila sa pagtuo niya. O tabangan unta sila niya ngadto sa kinabuhindayon, pinagi sa iyang mga pag-ampo. Kini mong ipangayo, pinagi ni Kristo ang mga Ginoo. Amen. Ang mga namo nga nagas mga langit. Dahil ko ng imong ngalan, umabot ka namong imong ginarian matuman ang mga pag-uot, kini sa yuta, maungaw sa langit. Ang kalano namo sa makagadlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Pasayloa kami sa among mga sala, ingon nakapasaylo kami sa mga nakasala ka namo. Dili mo kami itugyan sa mga pagsulay, nuwag sa kami sa dautaan. Amen. Maghumaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos na kanimo bulan, taos mo mabayin kanan, ilan sa bambong sa tiyan mga Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iangkon kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa amoy kamatay. Amen. Maya samahan sa anak at sa Espiritu Santo, May sinugdan karon sa gihapon, ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Tapos na matay si Hesu Kristo, imugos ikan sa krus, inahan nga naoy kaloy kami. Ikanapulog upat nga istasyon. Si Hesus Kristo gilubong. Nagsimba ug nagdayeg kami kanimo o Kristo. Kay tungod sa imong santos na krus, giluwas mo ang kalibutan. Pagbasa gikan ni propeta Isaías. Gitaral siya nga hinikawan sa hustisya ug walay nanumbalin sa iyang gidangatan. Ihunusan siya sa iyang kinabuhi tungod sa atong kalapas. Ang Ginoo nag-iban. Maoy akong kabubuton. Ang pagpaan kaniya. Sa diyang gihimo niya ang iyang kaugalingon, ingon nga halad alang sa sata. Makita niya ang iyang mga kaliwat, ug makabaton siya taas nga kinabuhi. Ug kaagi kaniya, matuman ang laraw sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. mag-ampo kita. O Diyos, nga may palabang sa imong bugtong anak na sa langit, kuman mabuntog at kamatayon, itugot sa imong mga lagad nga nangamatay ang pagtanaw kanimo hangtod sa kanturan nga mao ang ilang mabubuhat o manluluwas, tapos mabuntog ang kamatayon niining kinabuhi. Kini mo gipangayo pinagi ni Kristo ang Ginoo. Amen. Mga namo nga natas ng langit pagay ko ng ngalan. Umabot ka na mong imong ginharian, matuman ang imong pagbuot kini sa yuta na iyon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Pasayloa kami sa among mga sala, ingon man nakapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Dili mo kami itugyan sa mga pagsulay, hinunuag luwas sa kami sa mga dautan. Amen. Magmaya ka Maria, na puno ka sa grasya ang Ginoong Diyos na kanimo. Ulahan ka sa mga babae nga tanan,
ulang usab ang bunga sa tiyan mo nga Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Maya samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. May kasinugdan karon ug sa gihapon ug sa makatuigan nga walay katapusan. Amen. Paglubong kang Hesu Kristo, uban ang iyang ipin sa pagpangayo ko, kanimo og pasaylo ay pagkamasulubong ko. Asala ako matukan. Christus Vincent, Christus Lignan, Christus, Christus Emperat, Christus Vincent, Christus Lignan, Christus, Christus Emperat, Christus Vincent, Christus Lignan, Christus, Christus Emperat. Mag-ampo kita, o Diyos, mabuot ikaw, nang imong bugtong anak ilansang sa krus aron maluwas niya ang katawhan. Itugot na kaming nagailan ng misteryo sa krus linisinuta, mahimo untang tapos na magawat sa ganti sa kaluwasan diha sa langit. Kini ang gipangayo pinagi sa Ginoong Kristo imong anak, nabuhig haruban kanimo sa Espiritu Santo, Dios Santo sa kanturan. Amen. Igsoon, natapos na nga ito ang stasyon sa krus. Ang adlaw para sa namatay ng ating Ginoong Kristo aron ta maluwas. Busa, kita mauli sa ngalan sa Parish Pastoral Council sa atong parokyas, sa ngalan ni Padre Jim Jokes, atong asistan, akong kinsikasing pasalamat niyong tanan nga may salmot, may apil, nining akong pagkanaw sa relo, 2 ka oras na sakripisyo diha sa pag-ampo. No, salamat, ubay-ubay kita karon. Salamat sa mga nagandam sa mga stasyon, mga pagbalay. Salamat sa mga apostoles, salamat sa mga lectors nagbasa, salamat sa mga mag-awit, no, na nakamusamos. No, salamat kaniya masipagpakpak. Dapiton ko kamo, dapitan ko ang ni Padre Jim Jokes pagkapil sa tiniglas. Yang karon sa aton sa atong mga kalihukan alas 3 Veneration of the Cross, niya na sa ipagpangalawat ang ana posisyon niya pwede ka nga mobigil sa haya sa atong Ginoo. Okay, na padayon ang kumpisal alas 9 hangtod sa alas 11:30 na nauna hangtod sa alas 12:30, no? So, ugma Sabado Santo na itiniblas alas 6 patunan nato ang kahilom na moapilta sa Easter Vigil alas 8 sa gabi. Atong sugat ika-Domingo alas 3:30 na misa alas 5 sa kadlawon. So may misa sa alas 6 sa Masnandan, atong schedule aron na sa alas 9:15 sa buntag o alas 4:30 sa hapon. Kanyang tanan, nagasalamat. Mayong buntag ka natong tanan. Amen. Ipito sa Padre Jim, sa panalangin kaninyo, ang Ginoo malaatan ninyo. Panalangin ka kanyang Diyos magdahang sa tanan, amahan, anak, Espiritu Santo. Amen. Okay. Asa mo itong snacks? Mas ubos. Victor,